Padayon ang pagpanakop sa LTO Region 11 sa mga masinupakon sa balaod trapiko, bisan pa man sa nagapadayon nga community quarantine. Samtang padayon sab nga ginapatuman sa buhatan ng mga health protocol bato COVID-19. Ano ang report? Nagpabiling alerto ang mga sakop sa Land Transportation Office kon LTO Region 11 sa pagpanakop sa mga masinupakon sa balaod trapiko karong padayon gihapon ang bahad nga dala sa COVID-19. Bisan og naundang ang operasyon sa LTO 11 niatong bulan sa Marso ug mibalik niatong Mayo, miabot ni gihapon sa lapas 4,800 ka apprehensions ang nahimo sa LTO 11. Sumala sa legal officer sa LTO 11 nga si Attorney Loida Igdanes. Sagad sa mga violation nga ilang nadakpan, mga unregistered vehicle, ang mga walay lisensya ng mga driver. Although naatay atay uh, closure sa among opisina but remain ang among law enforcement uh, nagatabang yapon sa dalan no, para ma-implement ang traffic laws kaya naagid yapon siya apprehension ato na time kahit sirado ang among opisina. Sublisab nga gipasabot ni Attorney Igdanes nga dili dakpon tungod sa expired nga rehistro ang mga sakyanan nga dunay plate number ending nga 3 4 o 5. Sanglit, gihatagan pa sila Og 60 days nga grace period. Gikan sa subling pag-abri sa LTO 11 na May 20. aron nga maparin ang ilang mga sakyanana. Pero kung ang pangutana, pwede ba sila ma-apprehend? Pwede sila ma-apprehend other than the unregistered vehicle. So pwede, like, daghan man tag-traffic violations na pwede niya ma-violate. So pwede siya ma-apprehend except sa katong ma-charge siya o unregistered motor vehicle. Samtang andam na sab sumala pa nga mudawat karon ang LTO 11 sa mga magparin yung mga sakyanan nga dunay plate number ending nga 6. Subay sab sa pagpadayon sa pagpailaom sa Davao City sa General Community Quarantine o GCQ. Padayon sab nga ipatuman sa buhatan sa LTO 11 ang mga health protocol sama sa paglimita sa ihap sa mga kliyente nila matag-adlaw ang no mask no entry policy ug ang pagbawala sa mga below 21 years old ug sa mga senior citizen nga makasulod sa LTO 11.